When you hear the rhythm, start to move. Rapolo, sumangan for! Ikatulong nga batol, karong gabi una! Natakaroon sa Apollo Sports Bar, yun, ang asa yung talapay! Okay, shoutout sa tanan natin rin karoon, no? Kaniya, sa karong mga sayo kayo, syempre sa mga ni batol, mga ni-perform na ganyan abisyon sa tanan. DJ Kingsley, Apollo Sports Bar, Apollo The Concept Store, sa mga bagong release na mo, check na ninyo. Game! Sa wala! Gigang konsolasyon! Balangas para ni Cloud9! Tawag sa tanan nito nga. Ako, lirin mo yung shoutout. Iyan ang patasan. Sound to! Gikan kalunasan! Malangas para ni Sedi! Sa Abisig, sa Bahag, Sityo Tumoy, ay Bahag sa Sityo Tumoy, Boss Rick Sok Mato, Ivan, Strawberry. Para na. Punta ng mga adik, punta ng mga adik. Shoutout ni Sedi, may sayo kay siya sa tanan. Nandun namin, shoutout din yung Munchito ni Cloud9, balik silang battle karon ba? Wala sila cointos, pili ni, una si Sedi, sabot rin sila no. Judges! Yo, minatan yung tanan bay! First round, Sedi! Kay una na ako kulatahon ng Duwindi Diri Boss and that's fine. Gusto lang ko makasigurado ba si ipabarangay niya kung Cloud9. Kay sa mga wala kay Bao, usanis iyang pangwarta. Ang magpakulata. Gawa sa pagka-call center. Kay iyak ang palaguton, human kulatahon, human ipablatter. Nya pakasuhan kag child abuse, physical injury. Depende na sa damage agawn. Kay dako-dako gyud mo babayaran, kay bunog na kay nidaan ug naong. Mao nang ay mo kumpiyansa. Kung iya mong biklan, aron di mo mapangortahan. Kay marunong kay ning bataa, wa pa kay ni kulatahan, nagpakurasyon na nidaan. Kay wa mo mahimo, kay siya pirmi ang tuuhan. Kapag ko ba? Siya pirmi ang tuuhan. Era mahimo kay siya pirmi ang tuuhan tungod kay cute kay ning animal. Sa video, murag college, pero murag kinder sa personal. Maunang Cloud9, di nakalusot ang imong kabuang. Kay di ko mailad anang pabata-bata ni mo tan-aon kay kabaw ko Cloud9 nga. Grabe kay kakagulang. Kay June pata ni among duwa. Kaduhan niwa mo tunga. Kay kinahanglan pa siya taas nga panahon. Aron makasugakod lang siya. Unya, unsa may imong rason nga busy ka sa trabaho? Hoy buang parihara ta. Kay ang diferensya ng Cloud9, adik lang ko, inosente lang ka. Mga dali maluya. Unya karon kompleto na ka. Digya ko na magsilbi imong lana. Kay kung isuwatan ko nimo gapit pito ka buwan Cloud9, tumbahon ra ka sa suwat nga usara ka simana. Rapolo game. Maang pasensya na. Murag wa ay ko sa kondisyon. Dili jud 100%. Kay murag bati kito ako nagamit ganina da, ang tama murag wa pa mo epekto. Kay Leo, sa kadaghan nga makontra, kani pag yung ilaron ng taga-probinsya. Kita nga waragong purma, murag taga-gihulngan, tubuso, murag pug taga-Calatrava. Manang to, ano sa ka man mupuli? Ay, sabday! Ano sa ka man mupuli? May obra pa ka din, dili pa madali. Kesa man, bakal tagbulong papakusgan. Matay, di ra ba mo tingog makalagot? Ay, matay, di ra ba mo tingog makalagot? Kay nanay yun yung taga-probinsya, no? Istrikto sa mo tagbagko silang alot. Kay ihas kining taga-probinsya.
tumari mo og syudad. Pinaasing pa kay mo, Brad. Unya ang una ra bang paliton katong mga alas-alahas nga mulubad. Ay swerte lang ka, wati ka masilingan. Kay prindahan tatag kag cellphone nga guba. Unya pugsun ti kag maayo. Unya sad sa aran ti kag lukaton ako nig sweldo. Bisag wa ko'y trabaho. Kay ina ni ang isura sa lami kayong utangan. Kanang tipong mo ana ra nga ikaw bahala gud kung kanusan nimo bayaran. Mao nang round 9. Nindoti ka mahimong silingan. Taas na kay kag swerte dong. Kay kung nasilingan pataklaw boy siguro mo suyok na kakaron. Kay tungod na sa imong barog nga murag dali ra kay ilaron. Munang dali ra kay galgalon. Kay sultian di ka Cloud9 mura mo katungugayo nga construction. Kay kung nay kanta nga una lang mo follow up sa ko. Uyog sa aming lo. Kay kung nay kanta nga una lang mo follow up sa ko. Uyog sa aming loko. Kamo lami kay mong atbangan. Kay kuyaw kay mong dilakwan. Witi kay kamot nya lawas pinatulid. Lami kay mong buhatan og una ra mo magtiniil ako. Lakaw sa taga-bukid. Maunang di ka pwede sa inani. Rangkahan ti ka ditso. Hoy buang ikaw ray rapper nga way bisyo. Di mo inom, di manigrilyo, di mo smoke, di mo suyok. Di ba imposible kay stanan? Kay sobraan ra kakabutan Cloud9 ang bagay nimo sa kristan. Kay bugo kay kastanan, kaning rap duwa nis mga adik. Kay kaning rap duwa nis mga adik, di pwede inusinti ani Brad. Kay kaming mga adik iniksipan na kay stanan magtrip-trip na migsuwat. Manang ako ba nimo? Pag-adik sad. Unya rugby tirahe. Kay di ba bisag walay baha, mag-trip-trip kag paanod. Kay para mabagay pud sa pangalan nimong Cloud. Karong maglutaw-lutaw na kas panganod o Cloud. Panganod, unya rugby ang gamit. O Cloud, panganod, unya rugby ang gamit. Inana pag bars, nana kay bisyo nakatipid pa ka sa budget. Mao nang bisag unsa pa ka kahay. Cloud, nimo dili ko masangit. Kay hanggang panganod ra ka Cloud, akong tama, tukol na kay ng langit. Dulo ka ng langit. Nabuang ka. Hoy gago, katamara ka. Pog ningon siya nga, taga-probinsya ko ko. Nung naong kay murag scorpion nga centipede. Ikaw mas taga-probinsya kay murag kagkahoy no, musuyog ka sa bukid. Game! Kumusta? Pingis nga dyan Sina. Brother! Imong aping disbalansi na. Kayuton ko nun niya ng Joker. Grabe ang yabang gamit iyang ispadang murag sundang mao ni Zoro sa round 10 ni JL nakasuyop lang. Nabuang raka mo na resulta basta magpalit og item mo niya ang sugoon si Santa Claus. Unya agkuron kadlukan kuno siya masuyop. Ay og karon kadlukan siya magtama. Ato siya masuyop sa haunted house. Nako, di ni makabaws. Nanginahangan pa ning subsidy. Kung di ni mo kaya, ayaw, pugsa, pwede naman ito i-subsidy. May ito, kay putot sa ng puta. Mura may kinder, gagalalis yung sa color sa Crayola. Kaya elementary, magbinungga pa, may lapis, may college, may pabright, may algebra. Uy, sino na, dahi ka? Sorry na gudong. Huwag mong ka nakaabot ng college, may pasisahor kay nakatungtong. Tungtong sahor. Mahong! Pero naari negosyo. Wala yung liabilities o kapital, pero asset ning gago. Bitaw, sawa kay balo sa CSBT, naninda ni Kuwishi Manjo. Kung sulbi nung papalit, bisag busog pang pasahero. Sa sobra ka barat nimo, sa bus pa daw Toledo, nakalbo. O, sa duwa na yung loko, puros mudak punon. Kamuray wanted, yung dili pangitaon. Garaon, gatuwa ka inyong battle kay
may intense. Dapat ang tawag sa inyong battle, Rapolo Bad Influence Conference. Reference silang duwa. Walay bright, wala say bugo. Pildiho ko nun niya tanan ng MC bugo. Kung di ka pildi na Mirox, yung mga tuga ka pa ako giro. Gipildi ka na Mirox, yan ako ka magiging-sparring. Sige, sound trip akong bala nga murag, recording, taga kanta, mga tunggan mo na bayad, piercing. Praning naman gud ka. Hapit na ka makano kung ang Philippine Loper maglakaw tibok Pilipinas ikaw musuyok bisag natulog. Gatuog, puros ra ka pakatawa. Nisabay ra ka sa kong pasakay gago kay kaya nako, kaya nimo pero din mo kaya nako, nabali na to. Di ka tinuod nga joker. Self-proclaim na ka nga predictable og di ka nimo gamiton nimong bisyo, wa kay masuwat nga anggol. Ingon ana ka kaatay. Bisagway. Og magtama ni bisagway giluto maghagpat ni kamunggay. Pasalamat ka na rap battle nga mudawat bisag unsa ka kaatay. Sige ikaw pimo na pong rounds ipakita kung talent naman niyo pa. Talentado mo dami? Di mo pagidamay si Mirox? Ayaw, bra. Kay sortihan sa mga kaibaw, si Mirox sa dakpa na. Araw round 2, hisgutan na to nga nung mubo kay ning bugo. Kaya naman kung siya sakit nga, putot ka o porosis, nakuha niya siyang ninuno. Kay gamay lang yapong kayo, sa grabe kay hinulo. Or basin pag-bake ni mo, waka mabutngi o guess, mangwa ka mutubo. Mao nang di na ko mahibong anong tawag kag baby sa imong asawa, bisag di ka kulo. Kaya ang bagay niyong team song, baby ko si putot. Kay bisag inana ka kadaka, dapat magpasalamat kay ka. Kay tungod ana nakabenepisyo imong paris. Kay tungod sa inyong kabuang, inyo pang nailad ang diis. Kay tungod sa imong kagamay Cloud9, hangtod karon gawat gyapon ka purpose. Mao ng Cloud9 sa iyo pag-edad sa pagbiga-biga. Ngayon sa feeling nga imong asawa mura ni mugtiya. Mao nang di ko mahibungan ng putot ning bataa. Kay inani ang resulta. Kung batang 90s ka unya nagpuyo ka og probinsya. Kay dito mangod sa ila, wapay TV og DVD sa una. Kay taas-taas unta ning bataa kung nakita lang ning mga bold nga mga salida. Silang Joyce Jimenez, Diana Subiri, Rosana Roses, mga lami kay na shit. O di ba looy kay taga-probinsya no, wa ka relate. Kay ikay perpektong halimbawa nga di tanang kayang mapataas sa vitamins. Bisag unsa pa nang pambatubo ang tumaro nimo aning way buot. Mong dawatan na ng Cloud9 nga Destiny's Child ka, itinadhana jud ang putot. Kay sa asta pagpintal sa hagdanan, asa pagpintal sa pultahan, mugamit pa kang hagdanan, maong giputbol ka ni Foreman. Kay kung nabingo pa rin itong high Cloud9, naka sa letrang N, 4-1. Kay Boss Leo, sa yun din mo nga nung imo ning giahat, nga putot man eh. Basing gusto ka, kaning putot, di na ni mahimong lubi. Pero kung gusto kita mo tubo, halasunda lang ni, paminawa og maayo kung say akong na-discovery. Mong ay nagabala ka Cloud9, bisa gamay kay ka, mutubo na ka sir. Kay imo ra ang suyupan niya, ang butang bubuan mo gamay nga chiriper. Kay epektibo kay nastanan. Mo nang ayaw pag binugo. Huwag ayaw na pud katuga para di maputol ang imong tubo. Dili kay hula-hula lang nimo'y kataas, pero ang height nimo lahi. Kaya kung layat kay ginana kataas Cloud9, siguradong naa na kay balik. Kaya di ba ang cloud nasa taas, aron masabtan og dali, tungod sa pangandoy niyang mutaas, diyan na siya sa pangalan mo bawi. Maong ay ko pa si kating gamaya ka, kay dako kay kang tanga. Kay unsay Cloud9, hoy buang, choy-choko pa ka. Kay di ba, pag round 1, mura ko sa kondisyon, naap ay kuwang. Kunya karon round 2, ni agresibo ba? Tungod bisa ka na buang. Kaya abin, tungod bisa ka na buang. Kaya abin ako, puro bati na lang. Labi na itong pagabutang. Ito yung tama ko pag round 1, kararating pa lang.
ikaw na gawas pa kong konsensya, kay di mo makapot ang kadaugan ron, ikaw na mismo ang ebidensya, kaysa height pa lang makita, nataas ang atong diferensya. Ako uyab ko ng murag tiya. Gidamay pasbuing. Ang siya magod kay walay supportive. Ana gid na sa gwapo na mga representative. Iyang zuro ko no may mga mo sa rangwan. Hoy sayop, mura tong si Yusuf pagibali suyop. Game? Way back when I'm rich. Jet Leo is my bodyguard. That moment, I feel so relaxing in my couch, sharing my girlfriend, Gillian Ward. Then, someone's calling on my phone. I said, Leo, who's that motherfucking bastard? Leo answered, hey, CD, wanna fight you? Then I say, no, thanks, it's not qualified of my standard. But I'm here, not just because of you, but just because I love battle rap, and I'm speaking in English for you to understand how far is our knowledge gap. Because for me, you are just a piece of a rocks. Means you can defeat me even if you use any type of drugs. And speaking of drugs, and speaking of drugs, you call yourself as an addict but you don't have enough item. And speaking of drugs, you call yourself as an addict but you don't have it. But you don't have enough item. Even your daughter ashamed of you because she don't like your trip. Kaya kung magtama kang buanga ka, himo ni mo bante ang brief. Ha? Kung mapingis na ulang sintirista ng spaceship. Pero dili alien. Buang ra ka maong wala niya kasabot ni Mudong. Pag bagyong tinog gisapot, kinalagpot ilang bongbong. Ang rason, wala alin sa hangin, di na siya makasuyok og tarong. Kaya kung magtama ni, mugwapo, murag gosyon, pero inigupas, mubati, murag balmon. Gosyon, balmon, nahok, nakalargo. Di na email, pero natural na yun yung mahok, basta mag-prank ko. Huwag seryoso. Anong competitive, makakas mga joker. Kalain ba ni mong taras? Ngano, gikay pinaka-joker din, hatagang tantata o bugas. Mandurugas na ka nga way utok. Wandurugas ka nga way utok, ika magunahuna mong imong kaya, di ni mo masustener. Wa kay ulo mo kag imong lighter. Tungod sa imong kaadik, ang first word sa imong bata, imbes tatay, toter. Pero niwaon di ka kaduha, toter sabay. Sabay sugba sa kayo anuhos nag-aso dilaay sabay sugba sa kayo anuhos nag-aso kalay na inyong gihatag nga bato karon imong nang experience unsay adik nga gisuyop sa shabu. Kay okay naman ang bisyo sa mutag di ka mamiri. Okay naman ang bisyo basta nakay kapalit og di ka mamiri di ba tinuod mga homies. Pero lain man gud ning iya. Promise kay kung kaning mapingis, mag-akyat bahay ninyo yung biktimahon mga homeless. Please, ayaw ugundang anto nimong life, dili ma-change. Anong adik-adik ni mo bars, dili kay nakaunara, nanundog na ka ni range. Unta, mapreso pud ka. Kunya maguba ang pamilya nga imong apingan tungod sa imong bisyong gisudlan. Samtang ikaw nasa sulod sa prisuhan, imong pari sa laing laki na gawsan, imong anak, dili na siya safe. Maglakaw-lakaw siya sa dalan hantod chap-chapon siya mga adik kanya masulod na siya sa rape. Ha? Samtang ikaw nasa prisuhan nagsunong sa iyang lubong, di ka makahatod. Uwahin ang pagmahay si Dimaong, pagmahay na giday sugod og ay kasuko, kay istorya. Ay kasuko, may tabo magani ni tol. Normal na ng bisyo pero dili na normal o di na ka makakontrol. Nisunod ka sa bisyong di na ka maka-afford. Giguba na kong CD sa iyang round to. Paliyo kong gabay kay gas-gas na record. So you want to English, motherfucker? What are you
me when I grow old. On next in line, just my project Sarah Geronimo, maybe next time. And next time. Game lang kaugusyon niya, maway mo kuno kong balmon. Kay nawayon sa piste. Ikaw gani, mura kag Aldous nga naka full stack sa rugby. Round 3. Grabe na ni si Cloud9. Construction sa buntag, full century gabi. Kunyinig di o proper pa jud. Grabe na ka Cloud. Dili lang sa ingon. Kay inaning klase sa mga bana ang gamay ray makwarta, dili pa iyuton. Mao ng Cloud9, dapat nakaanggo na ka. Iwa ka bantay sa imong asawa, di pa martahan ra ka. Kay nagpuyo na gay mo sa balay sa imong asawa, di pa abang pa ka. Usap po sa rason nga nung gusto siyang makwartahan ng musika. Para daw i-reunion silang pamilya, sila ay big boss sa ilang kaliwat. Kaya, oy, ay dili masayop ang maningkamot. Ayaw palabi. Kaya ang respeto di na makuha sa inana nga paagi. Mong pasagdiin na sila, Cloud. Hinahinay sa diskarte. Kaya di ginakalikyan sa mga pobre nga nagitay hilas nga mga parinti. Kung laktod pa kay storya bay, aron masabtan aning gamay. Gabastay kwarta hisgutan, wala na na'y kaliwatay. Mura po atong gobyerno. Tungod lang sa kwarta, wanibili nila ang pagka-Pilipino. Kaya wa mo kabantay. Bagyo, linog, baha, landslide, lain-laing katalagman. Muna'y baw sa kahit asan, tungod sa grabing kasuko. Kay sa sayop ninyong binuhatan, di mo hinungan sa kinayahan ang kamunay maigo. Kay ang among patag nga lugar sa una, karon nahimo na nga river. Ara gobyerno na Blackland. Patag nga lugar sa una, nahimo na nga river. Kay kuyaw kay mong mga sakit. Hilantan kung di makakurakot, mo na'y crocodile fever. Maang fuck the government! Oh, kasi mahibong mo nga kung tira. Direktaan ning beach. Kay sultian di ka Cloud9, pareha-pareha mo gumug itsura sa usa ka opisyal sa DPWH. So, you want to battle English with me? So Mr. Presenter, do you want to battle English with me? Oh, come on, Cloud9 not Oh, come on, Cloud9 not me. Because you don't know what it's like. So this is the grandson of Snow White's dwarf? What a fucking, what height? Kaysa duwa ang tanamo sa Tagakay, ingon siyang ay nag-change name siya pangan dito, iyang pangan kay Dakop. Ang matcha punta, CD versus Dakop. Lain di paminawon. Pareha lang mag-utok ni J-Boss, mga bugok. Basi gato ako kay Bao. Yung plano akong nasakop. Mura ka asit manggumuduhang J-Boss, pag inyo man kong ipadakop. Kay di ba laugawa, padakop-dakop pag ang buwang nga kaway, kakadakop sa kabit sa imong asawa. Oops! Issue! Siklito lang na, kaya ako lang hipos. Kaya di lang ipabawon sa kabit sa imong asawa, basing masuko niya to si Mirox. Sorry, imong nabalaan, maunang nami kay kapatiran. Kaya bisag madakop pa na imong pangalan, di ko ninyo madakpan. Gawas kung inyo kong plantiran. Kaya sa duwa nilang hand skill, ingon siya dito, kung bisayaon ko no ang hand skill kay himungaan nga mangulata. Ha? Hand skill? Himungaan nga mangulata? Sa tanan binisaya mo na pinaka-worst. Kay bugo kay kang buwanga ka, kay bago sa bisaya sa hand skill, himungaan nga vocational course. Mao ng Cloud9 gamitan sa tikag pataka. Kay taste your own medicine kung sa bisaya ilawi ang tubig sa sapa. Okay mo ba siyang giingnan nga mura daw chorizo nga wahikot. Chorizo nga wahikot, pagawa ni mo'y buot. Kung siya chorizo nga wahikot, ikaw gani mura kag putlong nga putot. Mao nang di na ko maibong anong ginganlan ka na, isag di pa ka mo angkon. Kay imong mama kay si iCloud, imong papa si Cloudpon. Og sa kinalasan, wala kay na ko ni tinud-a, basig di na po ni mo tunga. Kay kung nangandam nga na kog taas, hoy buang, di pa ngandama ay taas. O sa kasimara na para tumbahon lang ka. Kay ipagawas ay ipauwan na imong tinigong nga bars. O mura pog kidlat o tunog, kay inana din ng Cloud, kinahanglan pang magtigom og maayo, aron nang naibundak ng usog. Nasa online! Bundakan sa tika kusog yawa ka. Magtulog ka no kang putlong, ikaw nga ni, biplog mo ginawa.
Pag niaging Sabado, wani nito nga sa Tagakay. Silang jam ng abuang. Nanalaw murag Almoralji versus Buitapang. Kay bawo magudgang si jam imong kuyog. Dili to di ka makasavage. Imutang gida si Chang Yudora aron na kay damage. Garbage magutag batasan. Wala kay pulos imo panggidamay si Jam daglag pamilya dalawang Amy Marcos. Sakto man yung tandem. Kuwang Ramos Lambos. Atay, Lambos mo ron. Hoy, mga animal! Sakto yung tandem. Kuwang Ramos Lambos. Wala mo Lambos mabugok. wala mo similarity kay pero, game, kawatan ka og manok! Yawa ka! Mangawat na lang ka ni kag manok, ato pa yung barda! Iyang rason, para nakuluto siya yung snacks. Rason-rason ba kanya taya ka imong gitari ilang climax? Relax! Di na lagi ka kawatan. Na-promote na ni Kafgo ang gago. At ito nagibutang sa Sierra Madre, siya tigsoyop sa mga bagyo. Bobo! Praning maning buing. So, total, dagan makatagtag talent. Pag vlogger na lang, unya apel dito, boxing. Pero di pa ni kapil og boxing, maiko na ni Skulata. Higtan ang Leo gamit, kadina ni Kurapi ka. Sabasli, higtan ang Leo gamit, kadina ni Kurapi ka. Balik-balikon, kag sumbag, murag, banjigam ni Hisuka, Sigon. Ay na lang itong kapilya, kay kaning adik, sa Senate, ni sa pamilya Suldi, kaya nasa kong kamot, si Kiluwa. Oh, di ba? Walang silbi ang kapayter. Di patay ka gamit anime ka hunter. Kay Mr. Scatter, karon, kay Mr. Scatter, yawa ka na! Kay Mr. Scatter, di na ka makakasilog cash out. Kay karon ka mag-payment. O, di ko hinambog sa gawas, pero sa battle, mo flex ko achievement. Because I got all the things that I need. Samtang ikaw, murag ka suicide. Baka cash out pa ka sa battle, pero school supplies sa imong anak, di ka maka-provide. Ha? Rapulo man yung bagong meta, di pa man yung meta verified. Dako, di ka makakulay. Dako, di ka makakulay, magpahawa. Mutuor ako, kalibelta kung imong tilapan akong luwa. What ka no? Kung imong tilapan akong luwa kay CD, di ka maayo. Ayaw, sige pabaga. Kung tinuod ka maayo, di na unta kung balik, kung duwa kay ka mo yung ganong ikatawaan ng mga Bisaya. Pasalamat na wala na ban si J Black at least nagabot tayo likoon nga pambato. Ikaw ay nalang apil-apil pag suyop na lang dito. Leo sa sunod ayaw nagpalipat tol. Kay ba nakakita sa isulod nimo sa gubat o isulod nimo sa kubol. Ay kaning ulol patay ni rong hanggaw. Dili on the spot ni ron sa live mo gurag Kapitan Bokol sa Davao. Yakin say pag anggos na to usarak si mana ti kag ipangandaman. Siga ka kag mataw tamba kagikan dugay ka nabot. Rampor! Time! Sende Rapolo, Subangan 4! Ikatulo ang battle, karoon niya mayon na! Cloud9 versus Sedi, pagbaga ito paring bay! Enjoy yung battle, pero non-tournament, enjoy rin na bay! Judges decision, 5-0 para ni Sedi! Shoutout ka mga Cloud9! Hey, kung na CD. Judges, alila ba yun? Yo, KJ, parang entertaining sila pareho pero since judge mo na battle, round 1 kay CD, round 2 po di all trainers actually CD niya supposedly tablas la 1 ug 2 pero round 3 kay ang CD na tungod kay stutter si Cloud9 siguro distracted pero overall CD. Yato, pinakaunang battle nga King of Jokers. Masatripan ako ang CD with the rounds. Tira sa libro ko si Sedi. Round 1 ang itabla. Round 2 kahit sa build up. Ang dito na dinay ko nadani ko sa style ni Sedi. Pero effective yata na kay Cloud9. Round 3 clean performance kay Sedi. Mata all 3 rounds. Yo, resilience. Buto na ako ng round 1 tabla. Round 2 tabla. Round 3, buto na City.
may lalamang. Pareho sila andam, pareho idol. Silang duha, City. Yo, para sa mga fighter no, anibot to CD round 1 ka round 9, round 2, round 3 CD.